have this love, a kind of love that is enough to save me from disgrace, a kind of grace that calmed me years. Since I found you in my life, you teach me how to look the brighter side, like how Peter walked on stormy seas. 'Cause I know that it's you calling me. 'Cause I know that it's you calling me. You make things new. You make things new. You make things new. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. For you make things new. Never been to have this love, a kind of love that is enough to save me from disgrace, a kind of grace that calmed me years. Since I found you in my life, you teach me how to look the brighter side, like how Peter walked on stormy seas. 'Cause I know that it's you calling me. 'Cause I know that it's you calling me. You make things new. You make things new. You make things new. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. For you make things new. You make things new. You make things new. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. For you make things new. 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 I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. You make things new. You make things new. You make things new. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. I'm leaving all it is behind me. Greater things what you have for me. For you make things new. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines.
featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. till your reign. This is the song of freedom. Make things new. You make things new. You make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The fourth man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 Shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. till your reign. This is the song of freedom. Make things new. You make things new. You make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The fourth man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 Shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos.
maayong buntag sa mga kaigsunan, usa ka dako nga oportunidad usab karon nga kabuntagon kita makahimo sa hiniusa nga panimbahon. Salamat sa imong nga presensya nga bisan taliwala lamang sa gadget kita magkahiusa, no? Kita nahimo nga kanang gihiusa sa Ginoo pinagi sa gadget aron nga dili mahimo nga babag ang atong panimbahon, dili mahimo nga babag ang sitwasyon nato karon, no? Sa imong kinabuhi karon, unang Domingo alang sa 2021 igsoon, Happy New Year sa tanan, no? Nga anaa karon katubang katambong agasimba sa atong buhi nga Dios. Ang dakong kalipay sa Ginoo nga kita padayon, no? Dili ingon nga makababag ang kanang bitawag nato nga kanang kaluyahon, dili makababag ang kanang gitawag nato nga problema o kanang kakuyaw, no? Dili nato na kakuanan, dili nato na himuon nga babag nga dili ta makasimba sa atong buhi nga Dios. Ang Dios nalipay alang kanimo, nalipay ang Ginoo nga ikaw karon nga kabuntagon makihiusa makasimba ngadto sa Ginoo tungod kay mao ni ang gusto ug katuyuan sa Ginoo nga ang tanan niyang mga kanakan, ang tanan nga nag-ila kaniya dili mo nagahimo sa tanan sa kalibutan ingon man sa tanan nga katawhan, tanan nga nag-ila kaniya musimba ngadto kaniya. Kay kun ang tao dili mohimo pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, iyang tugutan ang mga bato nga mao'y mosimba ngadto kaniya, no? So igsuon, ikaw dunay kinabuhi, ako dunay kinabuhi. Kining bag-o nga tuig karon 2021, unsa ang imong panlantaw na usab niini? Unsa may naghatag niini kanimo og dako nga kanang ang kausaban? Unsa man di ang 2020 ikumparar nato sa 2021? Dunay kausaban na siya, duna po'y katuyuan ang Ginoo. Dunay kamatuoran ini nga kabuntagon nga din atong tugkaron o atong pagatun-an, no? Tungod kay ang pulong sa Dios di man gyud na siya magkulang, dili pud muundang, no? Ang pulong sa Dios wala gyud magtugot nga ang iyang mga kanakan muundang sa pagsimba ngadto kaniya. Wala magtugot usab ang Ginoo nga dili ka mugtuon sa iyang mga pulong. Busa dako kini nga pribilehiyo, dako kini nga kanang oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga kita makahimo pagsimba ngadto kaniya, no? Igsoon nalipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Busa sa atong pagsugod, sa atong pagpanimbahon, kanang mag-ampo kita ngadto sa Ginoo, mga liyak kita ngadto kaniya, manghayo kita og kaalam tungod kay dili nato makabot ang kaalam, dili nato makabot ang giya sa Ginoo kung dili ta moadto sa pag-ampo, pagpag-exalti kaniya. Ginoong Dios, salamat kaayo sa higayon Ginoo nga imong gitugot kanamo. Salamat nining bag-o na sab nga kabuntagon, bag-o nga adlaw, una nga Domingo, sa bag-o nga tuig Ginoo nga imong ipabati kanamo. Salamat Ginoong Dios sa miagi nga tuig 2020 sa imong pagkamaayo nga ni kanamo. Luyo man sa dili kalilong nga kontrobersya kabahin sa COVID-19 apan Ginoong Dios ang among dakong pagpasalamat diha kanimo kalipay nga wala mo kami pasagdi, wala mo kami biyai Ginoo. Ana ikaw kanunay nag-sustain diha sa mga panginahanglan o gani miabot na usab kami nining bag-o nga tuig. Lord, bag-o nga tuig o bag-o na sab nga imong ipakita kanamo, bag-o na usab nga mga panlantaw nga din ikaw Ginoong Dios among gilauman nga mao'y magiya kanamo o karon nga kabuntagon ang among paghangyo diha kanimo Ginoo. Ikaw magauban kanamo, magatabang kanamo, magapasaylo bisan pa sa tanan namong kasalanan diha sa unahuna man sa pulong ug sa mga buhat. Tuguti Ginoong Dios nining kabuntagon nga ikaw among kapasidunggan bisan pa sa imong mga pulong karon nga din among pagatun-an. Thank you Lord Jesus sa pag-provide sa mensahe Ginoo nga din maghatag kanamo og dako nga kanang katuyuan, dako nga kahimuan sa among matag usa ka kinabuhi. Thank you Lord Jesus nga ikaw magtulo kanamo karon nga kabuntagon. Ikaw Ginoong Dios magtabang sa matag usa panalangini kining imong mga kanakan karon nga din hiusa makig-uban diha sa pagsimba kanimo. Dalaygon ka labing gamhanan nga mahan. Ikaw ang Dios nga nasayod tanan sa tanan. Ikaw ang Dios nga din tag-iya sa matag usa ka kinabuhi. Ikaw ang Dios nga mugila nga mao'y magtulo kanamo karon. Kanimo Ginoo among gisalig ang tanan, gitugyan ang tanan, pinaagi sa mahal nga pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o
Amen. Igsoon, kumusta man ang imong nga bag-ong tuig, no? Kumusta man pod ang mulangatay po nato nga kanang New Year, no? Unsa man ang imong mga pagbati, wala ka ang ni Asya nga nagpabilin pa na ang atong kahadlok. Atong kahadlok gumikan ining kanang gitawag nato nga gikabalak-an nato nga wala nato siya makita, no? Kana ba? Kung magpabili na nga kahadlok ka na ang wala nato makita karon, ako kang ingnon igsoon, kuha ka na, no? Kuha ka na. Instead nga magpabilin tani ang kahadlok ni anang atong wala makita karon, ang atong sayron kining mga maayo o mga bag-o nga mga panglantaw o bag-o nga kanang ang moabot sa ato ang kinabuhi, no? Kini mo ay atong lantawon kana bitong makit-an nato, no? Tungod kay ang kabag-uhan iyahana sa Ginoo. Ang Dios mao ang tag-iya sa tanan nga kabag-uhan. Ug tungod kay siya man ang tag-iya nining tanan, siya pod ang kanang ang naghatag kanato og kanang maayo o kanang ang gitawag nato perfect nga kanang ang mga butang. So kinahanglan nato mosalig ta, no? Sa sumala ni James chapter 1 verse 17, no? Kinahanglan jud nga mosalig ta ngadto sa Ginoo. Tungod kay siya mo'y maghatag kanato sa mga maayo nga kanang mga maayo nga manghitabo sa tong kinabuhi. Ang kabag-uhan mauni ang saad sa Ginoo sa atoa, no? New is one of God's promises to us. Mauni ang iyang saad kanato, and we know that all of this, no, ang tanan ni ang saad niya mapulpil lamang kini pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Sumala diha sa 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Luyon ini nga mao nga kanang ang mga scripture, luyon ini sa Biblia sa iyang mga pulong, daghan ang mga istorya nga atong mabasa ana kiunsa paghimo sa Ginoo ang tanang mga butang nga linbag-o ug maghatag kini og dakong himaya ngadto kaniya ug ngadto sa iyang mga katawhan. Nini nga kabuntagon atong lantawon kanang tulo ka mga pamaagi nga ang Dios nagapakita sa mga butang nga diin bag-o alang kanato, no? Sumala diha sa 2 Corinthians, ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 mao ni ang ako ang text nga gi-quote last Sunday sa ako ang conclusion. So, nag-ingon siya dito, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na, og ang bag-o miabot na. Sa English pa, anyone who is joined to Christ, he is a new being. The old has gone, the new has come. The word new, no, unsa man di ay ang mga butang nga diin gihimo sa Ginoo aron kining kanang kabag-uhan atong makita lang ni asa. One, He restores. Ang Dios naghatag og kausaban, no? Naghatag og kausaban. Gina kanang na ang gina-restore niya bisan gani sa kanang ang panahon pa ni Abraham sa Genesis chapter 48 verse 15 to 16. Ingon siya, then he blessed Joseph. May God, whom my fathers Abraham and Isaac served, bless these boys. May God, who has led me to this very day, bless them. May the angel who has rescued me from all harm, bless them. May my name and the name of my fathers Abraham and Isaac live on through these boys. May they have many children, many descendants. So, gi-restore sa Ginoo ang kinabuhi ni Joseph. No? Ang kinabuhi. Si Jacob, galin, amahan ni Joseph, nagampo, naghatag o kanan ang pag-bless ngadto kang kanan ang naghatag og pag-bless ngadto kang Joseph. Nga naman, kini si Joseph, dugay na kayo kini nga nawala diha sa kinabuhi ni Jacob. Ang iyahang amahan dugay na kaayo nga nangandoy tungod kay kini sa history kung atong tan-awon na nasiya diha sa Genesis sa istorya na nasiya si Joseph gibaligya sa iyahang mga igsuon apan ang pagbaligya sa iyang mga igsuon sa kang Joseph dunay katuyuan ang Ginoo, dunay katuyuan usab ang Ginoo aron kining mga kaliwat ni Jacob kana na ang maluwas alang sa usa ka kanang usa ka panghitabo, no? Tungod sa kanang
Usa ka panghitabo nga din abot ang dako nga gutom. So gipauna kini si Joseph, giplano kini ni sa Ginoo nga si Joseph madala o maabot ngadto sa kanang Ehipto. O nahimo siyang gobernador, unya sa dihang nahimo siyang gobernador, siya mismo nasayod og nakaila sa iyang mga igsoon. Apan ang iyang mga igsoon wala masayod una sa iya. Apan sa panahon nga miabot na ang kanang kaguliyang o kagutom, so sama ba nini karong sitwasyon na to na ang COVID-19 sa dihang niabot na ni Asya gipauna man kini si Joseph, siya mo'y naghatag og kaluwasan ngadto sa iyang pamilya diin nga si Jacob nakakita sa iyang anak. So gi-restore sa Ginoo ang kalipay ni Jacob ug tungod sa kalipay ni Jacob siya mihatag og blessings ngadto sa hari, mihatag og blessing ngadto sa iyang anak. Nga unta ang iyang mga anak panalanginan sa Ginoo, no? Nga unta ang iyang mga anak kanang atimanon sa Ginoo. Unta ang iyang mga anak makabaton pa og daghan nga mga kaliwatan, no? Tungod sa kaluoy kang sa Ginoo ngadto kang Jacob, siya nakahimo nakit-an o iyang nabati ang pag-restore sa Ginoo, pag-uli sa Ginoo sa iyang kalipay nga iyang gibati, no? So ingon ana ba ang atong kinabuhi tungod sa kanana ang kabag-uhan gusto sa Ginoo ipadayag kanato, siya mag-restore niini, siya mo pabalik ani, mo pahatag ani og dagko nga mga katuyuan. In the Old New Testament ato makit-an lang na siya sa New Testament samtang si Ginoong Hesukristo naga-ministry, siya naga-ministry, daghan ang mga makita na to nga restoration iyang gihimo. Dunay kanan ang iyang ginahimo nga milagro. Milagro niya diha sa kanang nang usa ka buta nga din iyang gipabalik ang pananaw. Diha makita na to sa Mark chapter 8 verse 22 to 26. Unya doon na po siya gipakita usab nga usa ka kanang ang usa ka bakol nga din iyang gipalakaw. So iyang gipalakaw ang usa ka bakol, makita na to sa Matthew chapter 9 verse 2 to 8. Unya iyang gipakita ang iya usab nga kaluoy ngadto sa usa ka bungol nga din gibalik niya ang pandungog sa usa ka bungol nga makita diha sa Mark chapter 7 verse 31 to 37. Unya siya usab naghatag og milagro ni adtong tawo ba nga kanang ingon nato nga daot na kaayo ang iyang mga pamanit, apan tungod niini iya kini gilimpiwan, gibalik niya, gi-restore niya ang maong panit sa maong tawo. Makita nato sa Luke chapter 5 verse 12 to 25. Kining tanan ba? Kining tanan nga kanang mga panghitabo kung atong tan-awon si Ginoong Hesus wala nga nang maghihimo nini ni Asya nga mga milagro aron lang maghatag og kayuhan ngadto kanila, aron lang ang ilahang nga kanang pagbati mabalik ngadto sa kaanindot. Apan si Ginoong Hesukristo naningkamot pag-restore sa kinabuhi nini nga mga tawo. Gi-restore niya, gihatagan niya og seguridad, gihatagan usab niya og kanang ang gitawag nato paglaom. Paglaom sa usa ka tawo ba nga kaning dugay na nga unta iyang gipangandoy, dugay na nga unta iyang kanang ang gusto nga maangkon niya, apan pinaagi kang Ginoong Kristo tanan gi-restore nang naa siya. So gi-restore na siya. So mao ni ang newness in life. Ug mausab kini makit-an nato ang gibuhat sa Ginoo alang sa matag usa ka kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga i-restore ang imong kinabuhi. Unsa ka para sa imuha? Unsa ang imong nakita nga gihimo sa Ginoo sa imuha? Unsa ka nga mga butang? Oras ba? O relasyon ba nga dinawala kaniadto? Unsa man pod ang imong paglaom o imong kanang ang gihandom para niini nga tuig? Unsa man ang gikinahanglan sa Ginoo kanang i-restore sa imong kinabuhi? Dili lang i-restore, apan sunod nga mga butang nga din gipakita sa Ginoo, He renames. Gihatagan niya og bag-o nga pangalan. Genesis chapter 3 verse 20, Adam named his wife Eve. Dunay rason, because she was the mother of all human beings. Sumala diha sa Genesis chapter 3 verse 20. He renames, no? Dunay kanang pangalan nga gibugna, no, sa matag usa. When God gives someone a new name, it
was always a sign of renewed purpose and redeemed life. Kung ang Diyos muhatag kanimo og bag-o nga pangalan, bag-o nga kinabuhi, bag-o nga pangalan, dunay katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Makit-an man nimo ang kuan ba? Ang kabag-uhan sa imong kinabuhi, sa dihang naana sa Kristo, sa dihang naana ang Ginoo magapanglihok sa imong kinabuhi. Makit-an nimo una ang kabag-uhan sa imong kinabuhi. Then kung makit-an ang kabag-uhan sa imong kinabuhi, makit-an nimo nga daghan nga mga tao unya makakita sa imo maghatag og kausaban dili sa imong kaugalingon, sa imong pangalan, no? Kanang na ang ako makakuan man ko makatestimonya magkuan ang naa siya. Wala ko maghandong nga mahimo ko nga alagad sa Ginoo, mahimo nga preacher. Ang ako kaniya to, malipay na ko nga makapangalagad ko sa Ginoo, mag-serve ko sa iha, malipay ko nga kanang musimba sa iha, mihimo sa iha nga kagustuhan, apan wala na gibutang sa kong nahuna nga mahimo kong alagad sa Ginoo nga karon ana sa inyong utubagan mag-preach. Wala na gibutang nako. Sa panahon nga din nagtuon ko sa pulong sa Dios, malipay na ko ang naasya nga mutudlo ang Ginoo sa kuha. Apan dunay gyud purpose ang Ginoo. Dunay gyud purpose ang Ginoo. Bisan ang tao nga wala na ko maili, panahon nga na-meet na ko siya, moingon gyud dili ka basta lang alagad gyud ka sa Ginoo. Pastor gyud ka. Moingon ko nga dili lagi ko pastor. Unsaon man nimo na pagbalibad kung ang tao gyud mismo mo declare na pastor ka. Usab ang pangalan tungod kay dunay katuyuan ang Ginoo. Same gyapon kang Abraham. Si Abraham giusab ang Ginoo ngadto sa Abraham. Unsay katuyuan? To signify sa kanang promise sa Ginoo ngadto kaniya. Tungod kay dunay saad ang Ginoo ngadto kang Abraham, siya mahimo nga mahan ngadto sa tanan nga mga kaliwat. Ug mao ni ang saad sa Ginoo. So from Abraham nahimo siya nga Abraham tungod kay dunay gusto ipasabot ang Ginoo. Dunay ipakita ang Ginoo nga diin maoy dako nga kausaban. Simon became Peter. Saul become Paul, no? So sa dihang nisulod sila, nahimo silang disipulo ni Ginoong Hesus na usab gihatagan og kausaban ang ilang pangalan. So makita nato na siya sa Matthew chapter 4 verse 18 ug Acts chapter 13 verse 9, no? So makita nato na siya dunay dako kausaban sa dihang sila nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, sa dihang sila nangalagad kauban ni Kristo. Then dunay bag-o nga identity sa ilahang kinabuhi. Ikaw sab kung anaa man si Kristo sa imong kinabuhi, dunay bag-ong identity ang imuhang kaugalingon. If anyone be in Christ, he is a new creature. Oh, the old has gone, the new has come. So dunay kausaban. Ang kabag-uhan miabot na, no? So hatagan ka og bag-ong nga pangalan. He renamed, no? So mao na ang kanang kabag-uhan, new identity. New identity. Kumusta ang imong kinabuhi? Nagapuyo na ba ka? Nagakinabuhi na ba karon nga dunay kabag-uhan? Duna na ba pangalan ang imong kinabuhi? No? So makit-an man ang naa siya kung doon na may kabag-uhan. Kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi, kung naa na si Kristo sa imong kinabuhi, din doon na kausaban. No? Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na. So nagpasabot nang naa siya ka ng daan nimong kinabuhi, dili na kinahanglan balik-balikon pa. Tungod kay doon na bag-o nga miabot, doon na bag-o nga ipuli. Ug mauna na siya sa dihang moabot ang kabag-uhan, sa dihang moabot nga kining bag-o moabot na ni mopuli na ni niya siya, duna nay kausaban, duna nay kanang himuon nga kausaban sa imong pangalan. Ikaw alagad na sa Ginoo. Pero kung nag-adto lang ka og simbahan, permanente lang ka pungko-pungko nga to sa simbahan, sige lang kag pungko hangtod manginit na imong bangko, inigtindog nimo, mao lang gyapon. Walay tao nga moingon sa imo alagad jud ka sa Ginoo. Wala makit si Kristo sa imong kinabuhi. Ngano man gisilyuhan ang imong baba.
dili ka mausab ang imong pangalan. Walay kausaban, walay bag-o sa imong kinabuhi. Kung kinsa ka kaniadto, kung si tampulano ka kaniadto, pabilin ka nga tampulano. So unsa pa man ang butang nga din ipakita diya sa Ginoo, mahimo sa Ginoo alang sa kabag-uhan. He resurrects. Siya na banhaw, no? So dunay gyud kabag-uhan. Dunay kabag-uhan kung duna may kanang naang gitawag nato nga kanang naang moingon nato nga gipangalanan ka. Oh, kanang ang ingon nato nga duna nay kausaban, duna na sa imong pangalan, din duna po'y pagkabanhaw. No? Ingon ang Romans chapter 8 verse 11, if the Spirit of God who raised Jesus from death lives in you, then He who raised Christ from death will also give life to your mortal bodies by the presence of His Spirit in you. No? Kung ang Ginoo nga diin mo, oy, kanana ang nagpakayab, kang Kristo gikan sa kamatayon, then ikaw usab pagabayawon usab, no? Diha sa kamatayon. So nagpasabot ba lang na Asya nga kung unsa ang nabatunan ni Kristo, din doon na po kay kausaban. Ang Dios nagahimo og kanana ang milagro, nagahimo og dako nga kamatuoran nga bisan ang mga patay iyahang banhawon. O gipadayag na niya, gipakita na niya, gidemonstrate na niya, pinaagi kang Ginoong Kristo. Si Ginoong Kristo, iyahang nga gibanhaw, gibahayaw, gikan sa iyang lubnganan. Kita usab, as believers, kita usab, we have the same power dwelling in us. Kaya kung kinsa man katong nagatuo, kinsa man katong nagasulod kang Kristo, din doon na po'y kahigayunan nga ikaw usab banhawon. Dunay kahigayon nga ikaw usab bayawon. So ang dako nga kamatuoran ba? Dako nga kausaban ba? Gipakita sa Ginoo alang kanato. No? Mauna ang dako nga kahigayonan galin atong naangkon nga bisan sa atong kinabuhi, bisan luyo sa kamatayon, doon na tayo gilauman nga bag-ong kinabuhi. Doon na tayo gilauman nga din ato nga kanang maangkon. Ikaw sa imong kinabuhi, nagasalig ba ka sa gahom sa Ginoo nga di mo padayag muhatag og kanang kanimo sa imong kinabuhi nga ibayaw ka, gihatag sa imong kinabuhi nga kanang banhawon ka, no? Nagapuyo ba ka sa kamatuoran nga ang Dios muhatag yun og bag-ong kinabuhi? Ang Dios muhatag yun og bag-ong kinabuhi kanato, no? As the new year end, nagsugod, unsa man ang imuha usab nga kagilauman. Tungod sa gahom sa Ginoo ang tanang butang iyang mahimo nga bag-o. He restores life, bestows new identity, o himo o bag-o nga identity, unya nagahimo usab, naga-create siya o kanang bag-o nga kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw. Ang gi-offer sa Ginoo alang kanato mao ang iyang kaluoy sa matag adlaw. Grasya man ang Dios ning iyang nakabatong taog kaluwasan. Siya nagpromise kanato og maayo. No? Maayo nga plano. Nya dili kay maayo lang nga plano. Doon na pag maanindot nga kaugmaon sumala sa Jeremiah chapter 29 verse 11. So instead, nga kanang ang magsigita og tutok, no? Sigita og tutok niya ng mga butang nga diin wala na to makita. Sugdi daw ang tuig. Kaya din, wad o na to ng kalisod. Wad o na to ng kahadlok. No? Wad o na to ng naasya. But, ang pinaka-importante, atong isalig nga to sa Ginoo. Salig sa Ginoo, nga ang Diyos muhimo og kabag-uhan sa matag usa ka kinabuhi. Aron dinha mismo sa imong pagsalig sa Ginoo, there will be new blessings, new trials, new failures, new victories, no? Naay mga panalangin, bag-o nga panalangin, bag-o usab nga mga pagsulay.
Dili man gyud mahitabo ang usa ka Kristohanon ang anak sa Dios nga walay mga pagsulay. Dunay kabag-uhan ang tanan. Bag-o nga mga panalangin, bag-o nga mga pagsulay, bag-o pod nga mga kapakyasan. Sa tong kinabuhi, dili na to kalimutan na siya. Moabot ang higayon sab nga pakyasta. Dunay mga higayon nga dili na to mahimo ang gusto nato tungod kay ato man kagustuhan apan duna po'y mga bag-o nga kalaugan, new victories. No, so diha lang sa kabubuton sa Ginoo. Diha lang sa kabubuton sa Ginoo. Ang Dios mo'y magaamping nining tanan. Siya muhatag og dako nga katumanan nining tanan. Ang tanan himuon nga bag-o sa Ginoo. Busa mao ni ang bag-o nga mensahe alang kanato nining bag-o nga tuig 2021. God bless and Happy New Year. Ginoong Diyos, salamat kaayo nining kabuntagon. Salamat sa makausap sa imong mga pulong. Alin Ginoong Diyos among napamalandungan. Ang kamatuoran Ginoo, ikaw gayod ang tag-iya sa among kinabuhi ug imong gipadayag kanamo ngadto na gyud pagkabanhaw. Alin diha sa among pagpangalagad kanimo, dunay kausaban ini. Alin among makita usab Ginoo. Yes Lord. Ang tanan Ginoo kanimo lamang nining kabuntagon. Ikaw ang labang nasayod bisan pa sa mga pagbati nining imong mga kanakan karon. Lord, kung lunamay kakulangon sa imong alagad sa pagbatbat sa imong mga pulong, ako nagahangyo Ginoo nga ang langit nun nga kaalam mo imong gidihog sa matag usa. Aron kami mapuno Ginoong Dios sa kaalam ug amo Ginoong Dios ikaw nga kapasalamatan. Lord, salamat Ginoo. Ikaw nagatabang kanamo, nag-uban kanamo nini nga kabuntagon. Salamat sa pagpanalangin sa matag usa. Wala ko masayod Ginoo sa ilahang mga trabaho, mga source of income apan Lord, ikaw ang labang nasayod nini. Ikaw sa mga panalangin ngadto kanila. Dugang pa nga grasya mga panalangin imong ipadayag nining imong kanakan labi na nining bag-o nga tuig Ginoo. Lord, kami magalakat nining bag-ong tuig uban sa among pagsalig diha kanimo. Ikaw among gisaligan Ginoong Dios tungod kay ikaw man ang mag-una kanamo ug ikaw nasayod sa tanan nga mga plano. Salamat Ginoo. Salamat Ginoong Dios sa pag-amping nimo sa matag usa. Bisan pa ngadto sa among mga kaigsuonan nga dinula pa makabaton og Kristo silang kinabuhi. Lord, akong gitugyan kanimo ang tanan. Dili Ginoong Dios matawag nato nga usa ka kanang emergency o usa ka kanang ang tinuyo nga din ang imo mga kanakan karon nga din wala pa makabaton kanimo makapaminaw sa imong mga pulong apan imo kining katuyuan Ginoo. Imo kining mga plano Ginoong Dios ug akong mga pag-ampo nga ikaw Ginoong Dios magatabang ngadto kanila nga sa sunod higayon ikaw Ginoo magagamit ug imong mga alagad din sila usab Ginoong Dios mapadaygan o mahibalo o masayod sa imong mga pulong o sila magkinabuhi subay sa imong kabubuton. Lord, ang mga panalangin diha lamang kanimo Ginoo. Ang mga kasulbaran diha lamang kanimo. Bisan pa sa mga pagsulay, Lord, ang among kalipay Ginoo. Tungod kay pinaagi ni Ginoong Dios sa imo kami gilig-on. Bisan pa sa mga pagbadlong, Lord, ang among kalipay Ginoo. Tungod kay pinaagi ni Ginoong Dios among nasayran, imo kaming anak. Imo kami tinuod nga anak, busa imo kami gipadlong Ginoo. Salamat Lord, salamat sa mga panalangin nga imong giandam sa matag usa. Salamat Lord sa imong pag-atiman, bisan pa silang mga pamilya, sa mga kaanakan Ginoo. Yes Lord, ako nag-ampo Ginoong Dios nga imong panalanginan ang matag pamilya nga nakadungog karon sa imong mga pulong Ginoo. Ang tanan nga kabag-uhan diha lamang kanimo Ginoo. O kami nasayod ug nagpasalamat nga pinaagi nining tanan Ginoong Dios. Kami Ginoo malipayon ng mga lagad diya kanimo. Thank you Lord. Ang imong mga pulong karon magkulang nagtabang kanamo. Ikaw Ginoong Dios magagiya, magahatag proteksyon sa matag usa Ginoo. Kanimo Ginoo ang tanang lungog ug himaya mga pagpasalamat nining buntagon. Pinaagi lamang sa pangalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O amen. Mga igsuon, ang Dios nalipay sa imong kinabuhi. Sunod Domingo, magkita na sabta, no? Magkita na sabta sa sunod Domingo o kanang ang tagamtama o kanang ang pamalandong ug maayo ang pulong sa Dios. Ang Ginoo dunay daghan nga kabag-uhan
nga iandam sa imong kinabuhi o nga angay ka magpasalamat ngadto kaniya kung dunay daghan nga mga panalangin usab iyang giandam kanimo. God bless mga igsoon. Ang Diyos magapanalangin sa matag usa. Amen. We all have this hashtag relationship goals. Travel goals with friends. Selfie goals with fambam. School goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life. Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son, Jesus, that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number 4 says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, pray along with me as I lead you. Lord Jesus, I confess that I have sinned against you. And thank you for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in you as my Lord and Savior. I accept your free gift of eternal life, and I surrender my life to you. Thank you for loving me. And from this day on, I choose to follow you. Amen. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth. And I will be still Song of Freedom. till your reign. This is the song of
Make things new. You make things new. You make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The fourth man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 Shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power, Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love, There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge, My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth. And I will be still. Song of Freedom. till your reign. This is the song of freedom. Make Things New, You make things new. You make things new. I'm Going Back, I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The Fourth Man, Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. with additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 Shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos. Will I ever find a ray of light again? When the darkness falls, it feels like it's the end. Though the world will fall apart, I will live in hope because He's alive. Will you ever make this the dreams live again? Like how Jesus Christ is risen from the dead. Though the God of tomb denied, but the empty grave won't lie. He's alive. 1,000 men you'll crucify. At the cross, suffered and died. And the power that
that raised a Christ to life is here inside. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Resurrection power. Let the dead rise, free, alive, live in light. Resurrection power. Will I ever find a ray of light again? When the darkness falls, it feels like it's the end. Though the world will fall apart, I will live in hope because He's alive. Will you ever make this the dreams live again? Like how Jesus Christ is risen from the dead. Though the God of tomb denied, but the empty grave won't lie, He's alive. 1,000 men He'll crucify, at the cross suffered and died, and the power that raised a Christ to life is here inside. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Resurrection power. Let the dead rise, free, alive, live in light. Resurrection power. I've got resurrection power. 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 Resurrection power. Let the dead rise, free, alive, live in light. Resurrection power.